Maayong adlaw sa tanan. Ako si Risa Warner. Na-upload na ko ang English nga version sa akong experience sa pagpadako og bata nga natawo nga bungi. So karon akong i-explain ang akong mga experience pinaagi sa Bisaya nga lengguwahe. So matud pa man sa CDC diri sa Amerika nga sa usa ka libo kapin nga mga bata adunay natawo nga usa nga dunay bungi nga ngabil. Ug sa usa pud ka libo aduna po sa usa ka libo kapin aduna usab pud usa nga matawo nga bungi iyahang langala-ngala kanang bungi iyahang gums. Sa may ngala-ngala. Sorry kayo Pasensya og bahol-bahol kaayo akong Bisaya kay dugay na gid intawon nga higayon nga sahay tagsara na ko magamit diri sa balay ang akong Bisaya kay akong bana di man makasabot sa Bisaya ug akong anak akong gitudloan nga magbisaya. 5 anyos na siya karon ug interesado gid siya nga makat-on sa Bisaya kay gusto siya nga makigbanding sa iyang pamilya sa Pilipinas. So balik ta sa akong istorya, yang akong anak natawo nga bungi. Yes, you heard it right. Akong anak natawo nga dunay bungi ang iyang lips, bungi iyang ngala-ngala. Unsa ang mga kalisdanan kung ang imong anak matawo nga dunay bungi? Unang-una, ang iyang physical, ang iyang dagway. Ang iyang dagway dunay kinahanglan gud siya nga dunay intervention gikan sa mga medical. Kumbaga kinahanglan gud siya operahan para makakaon siya maayo, para makaistorya siya maayo. So sa akong experience, buntis na ko ato, sa akong experience, mga 3 ka buwan gikan sa akong pagbuntis, doon na may ultrasound diri sa Amerika, ilaman sigihan og check kung normal ba imong pabuntis og dili. So sulod sa 3 ka buwan nga pagbuntis nako, gi-ultrasound ko diri og nitawag ang doktor og niingon nga, "Ma'am, adunay craniofacial birth defect imong fetus sa imong tiyan." So nakuratan ko unsa ka tong mga istorya no. So gipasabot sa doktor nga imong anak bungi iyahang lips. Pagkasabot na ko nga akong anak bungi iyahang lips, unsay akong gibati? Nabalaka ko, nahadlok ko, nakana ko sala ba nako unsa may akong gibuhat. Nya nahadlok ko kay ngano sugod sa elementarya pa ko. Nakatilaw na gyud ko nga ginabuli ko sa akong mga classmate. Hantod na lang nag-high school ko, na-experience gyapon ako nga mabuli sa akong dagway. Hantod na lang niabot ko kolehiyo, na-experience gyapon ako nga mabuli. So niana ang self-esteem, ang akong kumpiyansa sa akong kaugalingon, mubo kaayo tungod sa akong na-experience nga bullying. So, sa dihang nakasabot ko nga akong anak dunay depekto, nabalaka ko, nahadlok ko, nihila ko, Ginoo, nganong ako man. Muna akong unang pangutana, nganong ako man, Ginoo. Kay bawo ba jud ka nga dako jud akong trauma nga na-experience nga akong nasinati sa bullying. Pero dunay plano ang Ginoo nganong nahitabo sa akong kinabuhi, sa akong anak, kay dunay plano ang Ginoo og karon ni ako para mobulig ninyo sa inyong kalisdanan parte ang ani nga sitwasyon. So gitawagan nako akong ugangan, ako siya giingnan, "Mami, gitawagan ko sa doktor nga ang akong anak dunay depekto." So nitubag ang akong ugangan ning ingon siya, "Ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka, dili ni namo first time kay imong bana natawo usab nga bungi iyahang lips. So ayaw ka hadlok, ania lang mi para nimo para mo suporta ninyo."
So sa tubag sa akong ugangan, dako kaayo siyang influensya sa akong kinabuhi. Nagpasalamat kog dako sa akong ugangan diri sa Amerika nga grabe ilang pagsuporta, grabe ilang pag-atiman diri nako ug sa akong bana ug sa akong bibi. So atong higayuna, wala ko nagpakita sa social media, wala ko nag-post kay ngano worried kaayo, balaka kaayo ko nga ibuli na pud ni akong anak kay kahibaw ra ba ka sa social media, grabe ra ba jud kaayo mo sulti og mga negative nga istorya, grabe ba jud kay social media. So mao to nga wala jud ko nag-open og social media ato nga time. Kumbaga nagtago ra jud ko sa corner sa among balay. Syempre ato nga time, kumbaga ang akong kinabuhi ato nga time naa mi sa gitawag nga survival mode sa akong bana ug ako. So sugod ato nga nahibaw-an sa doktor nga dunay depekto akong anak, halos every 2 weeks kada duha ka semana i-ultrasound nako, tan-aw nila kung nitubo ba akong anak, kung wala ba nitubo. So syempre kay gamay pud akong lawas, dili pud ko akong tao, akong bata naglisod pud og tubo sa ilawom kay gamay man pud ko. So miingon ang doktor, wala ni tubo imong anak, behind kaayo iyang tubo. So nabalaka na pud ko kay gawas nga may depekto na siya, di pa gyud hapit mo tubo sa akong tiyan. So nag-anan ako, Ginoo, maluoy in taon ka nga mo successful inta ining akong pagbuntis, akong pagburos. So wala pa gyud na human among mga pagsulay ato sa akong bana. Pag abot sa 7 months sa akong pagbuntis, sa 7 ka buwan sa akong pagmabdos, akong gipukaw akong bana sa alas 6 sa kabuntagon, nag-ingon ko, Han, murag nabuto na akong tubig, ingon akong bana, 7 ka buwan, wa may siguro tubig nga mobuto sa 7 ka buwan. So pagpasiga na mo sa suga, ang dugo nagpasad kay na ako'y gi-experience nga gitawag nga placental abruption, nga ang akong placenta sa dira sa akong tiyan mubuwag na siya og naay kinahanglan nga i-admitayin ko sa hospital. So pasalamat kog dako nga wala jud ko pasagdis Ginoo nga ato nga time dili pa ko ka mao drive kay bag-o pa lang ko niabot sa Amerika. Kumbaga niabot ko sa Amerika, gipetition ko sa akong bana, sa akong fiancé na nga bana na nako karon. 2018 approve among fiancé visa, so gikasal mi diri sa Amerika. Unya pag human na mo kasal mga 2018 mi gikasal sa November. Unya nabuntis ko pagka mga Marso first week sa Marso. So ato nga time dili pa jud ko ka mao mo drive og sakyanan. Labaw na nga gibawalan ko mo drive kay buntis ko, kay daghan kog complication, gibawalan ko sa doktor nga mo manihog sakyanan. So wala jud ko naghuna-huna mag-practice og drive kay wala pa jud, daghan pa gyud mi priority ato nga time. So sa dihang emergency na ingon akong bana, Hani, kaning panahon na moadto na gyud ta og hospital. So niadto mi sa Holy Family kay 10 minutes drive ra na naama dito akong doktor. Timing pod akong doktor wala diha kay nag-take siya board exam sa licensing didto sa Seattle. Unya ako ingon ang may gani diri sa Amerika na sila gitawag nga partner. Kung ang usa nga doktor wala diha, ang iyang partner mo opera nimo. So ayang doktor si Dr. Hardy. Ang iyang partner si Dr. Hardy. So ning ana si Dr. Hardy, Ma'am, kay balo baka nga operahan jud ka karon dayon kay imo ang anak mahutdan og dugo ug ikaw mahutdan kag dugo, mahutag oxygen imong anak, mamatay imong anak. Kay balo baka unsa ka serious imong sitwasyon karon ko nga kay balo ko doktor. Pero atong time ambot ka nang nakaanan lang ko, Lord, ang akong kinabuhi na animo, ang kinabuhi sa akong bibi, ikaw ra na sa tanan. So atong time wala na ko nabatig kabalaka kay kahibaw ko kung mamatay ko atong puntuha didto ra jud ko to pa ko kinabuhi. Pero kung nabuhi ko nakana ko do na pa koy purpose ning kalibutan na. So laktod nga storya, successful lang cesarean section nako, pero dunay komplikasyon kay pagbutang na nila sa anesthesia, ang akong pitik sa akong kasing-kasing niabot nag 200 pataas. So ningingon ang doktor, kalma ma'am. Ni kalma ra jud ko, pero
wala man ko ato kasabot nga time nga doon na di ay komplikasyon akong kasing-kasing. Doon na di ay ko'y problema sa kasing-kasing. Wala man ko kasabot ato nga time kay dili lagi to mo'y priority pa namo ato nga time kay ang priority akong baby. Pero tan-awa lang unsa ka maayo sa Ginoo nga wala jud ko niya pasagdi. So naginigawas na among baby, wala pa jud mi kasabot unsa iyang gender kay bisan tuod sige migbalik-balik sa ospital, sige mig ultrasound amo jud giinan ng doktor-doktor. Kahibaw mi nga nay depekto among anak, kahibaw mi nga unsa iyang problema, pero ayaw mi tug-ani sa iyang gender kay gusto mig sorpresa. So nganong ginganlan namo siya Merve kay sa dihang mga 2 weeks or 3 weeks pa lang sa pagturok niya sa akong sinapupunan, na-experience na nako ang grabe kasakit sa akong tiyan, nga mura kog mamatay sa kasakit nga manuto akong singot sa kasakit jud kaayo. So mo to ni adto sa atong bago pa lang to akong pagbuntis ni adto mig hospital. Niingon ang doktor, buntis ka pero wala ko nasayod kung ectopic pregnancy ba ni. Kung ectopic pregnancy gani ang imong gibuntis, kinahanglan jud na tangtangon kay delikado sa imo ug delikado sa baby. So failure to siya nga pregnancy kung ectopic. So ni adto mig emergency room anang adlaw, anang gabi una. Ingon ang doktor, good news, dili siya ectopic. Bad news kay kani nga pagbuntis nimo padong ni siya kapunit. Naguol ko, pero ning anak ko sa doktor dok, kung kining bataa nga niya sa kong tiyan para nako, ang Ginoo muhatag og milagro. Di na ko mabalaka, kay ang Ginoo gamhanan muhatag og milagro, di na ko mabalaka. So sa akong tubag, na-inspire ang doktor, ingon doktor, wow, abi na kog maguol ka, kung di ko maguol dok, kay ang Ginoo naggunit sa tanan. So sa laktod nga istorya, mauna nga, pag uli na ko sa to sa balay, akong giingon nga, uy, akong i-research ug unsay maayo nga sa milagro. So nakita na ko ang French nga giingon merveille, French for miracle or wonder. So but pasabot milagro. So ako jud gi-claim ang akong milagro. So sa dihang gitangtang sa dihang na gikuha na siya sa akong tiyan, ning ingon ang doktor, babae imong anak. So niya na jud ko, Lord, salamat. Ako jud gi-claim akong milagro. Panganlan namo siya og Merveille. But pasabot milagro. So dako kayong pasalamat nako sa Ginoo nga buhi akong anak. Nga nabuhi ko nga iya pa ko gitagag another chance nga mabuhi aning kalibutan na. So sa another chance nga gihatag ni Lord, mao ni siya akong misyon nga mubulig sa mga ginikanan, sa mga bata, sa mga batanon nga dunay nga ni-experience og bungi nga lips, especially sa Pilipinas. Oh, sorry, na English na pod ko. Bungi nga lips, o gusto nako nga dunay community diha sa Liti-Liti nga ang mga taga Liti-Liti nga mao nay yuta na kong natawhan nga diha sa Liti-Liti nga mahimo mi nga community para sa mga ginikanan, para sa mga bata nga dunay clef. Mao nga natawo ni nga channel para ninyo, para ma-share pod nako ug unsa among experience ug giunsa namo nga nakatalwas mi sa among kalisod. Pasaylo ako magtuyok-tuyok akong istorya, wa man gud ko script diriya nya. Moambak na pod nga rin, moambak na pod nga to, pero ay lang kabalaka mahuman ra jud ning istorya ha. So kahuman ni ato nga nataw na siya, gikuha na siya sa akong tiyan. So gilupad dayon siya, nakasakay dayon siya og helicopter. Gisakay siya padung sa Sacred Heart Hospital. So sungugon ko sa akong mga bayaw nga, sosyal imong anak, wa pagani tuig, nakasakay, nag-eroplan o helicopter, ingko lagi, sosyal lagi kayo, pero ang plite, 300,000 pod, boslot among bulsa, sa 20 minutes ra nga biyahe. Pero pasalamat kog dako sa Ginoo kay ato nga time walang kwarta jud mi. Pobre mi sa akong banadili mi dato. Pero ang kaayo sa Ginoo diri namo sobra-sobra. Kaysa dihang nigawas mi sa hospital, grabe, tunga sa $1 million ang among bayronon sa NICU. Pero unsa ka maayo ang Ginoo gipagawas mi niya ana nga dako nga bayronon. Kay ako wala ko'y trabaho, akong bana nagtrabaho siya as minimum wage diri . So dili pud sayo ng among giagian diri sa Amerika.
So nagpasalamat kog dako kay duna ang Ginoo ginabutang sa amo ang kinabuhi nga mobulig namo sa specific namo nga kinahanglanon anang panahon na. So sa dihang naa na sa NICU akong bata, dili pud sayo namong na-experience nga naa siya sa NICU nga makita nako siya nga daghay mga nakatusok sa iyang nawong, naay tubo, naay butang para oxygen para siya makaginhawa. So dili pud sayon, pero nagpasalamat kog dako nga natawo siya nga premature. Kay ngano? Kay kung natawo siya nga full term, unsaon man to nako pagpakaon niya, naglisod ko, ako kahibawon sa angay kong buhaton. So dako gid kog pasalamat nga giplano na sa daan sa Ginoo among kinabuhi. O tuod lisod man among giagian, pero nagpasalamat ko sa iyang pagkamaayo nga wala mi niya pasagdi bisan pa unsa kalisod among giagian. So dito sa NICU na, dunay mga doktor, dunay mga nurse, dunay occupational therapy nga mobulig nako nga ma'am, ing ani ang pagpakaon sa imong anak kay bungi lagi iyahang lips, maglisod siya inom sa normal nga batol para sa uban. Gusto nako nga patutuyo nako akong anak sa akong tutoy para ma-experience pud nako nga nitutoy akong anak, pero maglisod man jud siya. So mao na nga nagpump na lang ko o gitagaan ko nilag tips unsaon pagpatutoy sa bata. So aduna koy ipakita ninyo nga baby bottle nga ni work nga sa dihang nagpakaon ko sa akong anak nga mao ni siya ang akong gigamit nga maayo siya og nakauyon ang bata og nagkana ako'y success sa akong pagpatutoy niya pagpakaon niya. So diara mao ni ang ihang parts. Mao ni ang parts sa Doctor's Brown bottle. Mao ni ang one-way bulb blue. Pero kung mopalit ka na sa tindahan, dili ko sure og ilaban ng giapil nga package kay imo man na siya i-request nga imo nang gusto nga imo nang gikinahanglan. Og maupod ni siya ang pigeon bottle. Naapod siya bulb. Dili kayo siya libog tan-awon. So napakita na nako nimo ang part sa Doctor's Brown bottle. Akong i-assemble. Mao ni siya ang botilya. Mao ni ang chupon. Kani siya importante kaayo ni nga mataod nimo og insakto, kay kung dili nimo mataod og insakto, dili mo gawas ang gatas sa dili mao. So mao na siya gitaod na nako. Kani pod akong itaod, mao ni ang nipple. Og imo nakita ang nipple, doon na ni siya lahi-lahi nga ngaan diri sa nipple. Kani ang nakasuwat niya number 4. Ang butog maklaro ba nimo? Number 4. Kung ang bata gitawag nga premature, so ang nipple nga imong paliton, letter P para sa premature. Kung imong bata bago pa lang natawo, newborn, letter N ang imong paliton nga nipple. Kung ang imong anak usa ka buwan pa lang, ang imong paliton nga nipple number 1. Kay ang number 1 nga nipple, ang number 1 nga nipple, kuha na siya, muragikan na siya sa 0 to 3 months ang iyahang description nga mao na imong gamiton. Kay kung dili mao ang nipple nga imong ihatag sa imong bata, maglisod siya tutoy ug ma-stress ang bata. Kung ma-stress ang bata, dili siya mukaon. Maglisod siya pagkaon. Kung ma-stress ang bata, ma-stress ka, ma-stress na mong duha, ang pagtutoy sa bata, maghinilak na lang ang bata ug di na mutuhay og kaon. Experience na nako sa una kay stress kaayo ko kay imspo ko muna wala ko'y tulog, kaya mag-pump ko kada oras. 24 hours ko mag-pump kada oras. Kay di man siya mututoy og gatas nga naka-frozen na. Di siya mututoy. Kasabot man siya nga doon na pa'y bag-o diri sa akong tutoy. So mao nga, mag-pump jud ko kada oras niya. Di man po siya pwede pakanon na kong daghan kay magsuka man. Kung magsuka siya, muhilak naman po siya. Tungod kay, ang syempre, di ba, iyahang ngala-ngala abli baya. Kay bungi baya yung ngala-ngala. So maglisod siya tutoy, maglisod siya. Kung imo ako siyang pahigdaon o kanang i-flat kung humanyag kaon, mugawas na pud ang gatas.
So mao nga nga salamat din taon nga akong ugangan ni sponsor para sa gitawag nga mamaro. Mura siya duyan nga automatic nga ang bata maka-incline ako na ako ipakita ang picture para makita ni sa. So mao nga dili sayon nga ang imong anak na tao nga dunay depekto sa baba, nga bungi sa baba, bungi sa lips. So dili siya sayon. So ako nang gitaod ang Dr. Brown specialty feeding para sa bungi nga bata nga naka-special ni siya para sa mga bata nga dunay bungi sa lips o bungi sa gums. So kung mututoy ang bata ani, kada paak sa bata diri sa nipple, ang gatas sulod ra na dira sa nipple ug ang gatas dili mo backing diri. Mupadayon siya kung kada paak sa bata mo release ang nipple o gatas nya mutulon pod ang bata ug mukaon ang bata. So dili na siya kinahanglan nga musup-sup kay di ba ang bata. I'm sorry, akong iro nakabati siyang Hachi, it's okay. Sorry buddy. So musup dili na lang ko musup-sup kay mo aw na pud akong iro. So inigsup-sup sa bata musupply na lang kini siya nga nipple o gatas. Sumao ni siya nakanindot. Shout out dahil sa naka-invento ni ani, dako jud kaayo ni ikatabang sa mga bata nga dunay bungi nga ngala-ngala. So mao ni siya ang akong gigamit hantod siya nga niundang og tutoy. So ang usa pod nga akong ipakita ang pigeon bottle. Mauni nga mga botilya ang akong na-experience sa dihang nagpatutoy ko sa akong anak. So if makita nimo, doon na siya gitawag nga dunay nuts. Ano ba na nuts? Dunay, sabay nuts sa Bisaya. Oy, tabangi ko ninyo. Dunay gamayng tibhang. Dunay gamayng tibhang dira. Nakita nimo ang tibhang. Kana nga gamay nga tibhang, mauna imuhang i-align, mauna imong utlanan, muna imong utlanan, sabi ni utlanan. Muna imong tigaman nga, di ba ako nagisirado, gisulod na nako kinahanglan nga ang kani nga one-way bulb imo jud na isulod og insakto o sa nimo butang diri para mugawas jud ang gatas sa insakto. So di ba naay tibhang diha So kana siya nga tibhang diha kung ipatutoy nimo sa imong anak kinahanglan nga imo nang ilinya sa ilong ug sa tibhang kay mauna siya ang insakto nga posisyon sa nipple para inig paak sa bata mugawas ang gatas nga insakto mauna siya'y purpose. So kani siya nga nipple, kani siya nga pigeon bottle, mao ni among gigamit, mao ni dako kay ni ikatabang namo kay sa dag niya naami sa NICU sa neonatal intensive unit mga unsimi ka semana didto sa hospital. Kabalik-balik mi nya ning ingon ang doktor nga oy si Baby Warner pwede na mo uli. Gusto ba ka nga muuli nga dunay tubo imong anak nga ikaw mo taod og tubo sa imong anak? Akong gisultihan ng doktor, dili ko doktor oy. Dili ko muuli nga dunay tubo akong anak kay mahadlok ko. Mahadlok ko mo taod. So ila kong gitraining para unsaon pagtaod sa tubo muhilak man akong anak kay imagine na suksukan og tubo imong ilungad to didto nya giingnan pa jud ko nga tarungag taod ang tubo ha nga dili moadto sa iyahang lungs kay ang iyahang lungs may mabutangan og gatas. Di mahadlok pud ko ana, nahadlok ko ngoy di ko doktor oy. So mao to nga nag-experiment kid mi ni Lisa, mao to ang iyang occupational therapy nga asa ang mas bet niya, ang Dr. Brown ba or pigeon bottle ba? So naaman to'y gitawag nga another pod nga bottle. Ako na lang na ipop up diha sa kay sa ako nakita niya research doon ay upat ka klase nga botilya para special siya para sa mga bata nga dunay bungi nga lips. Pero wala na ako na experience ang uban, mauni siya ang ako na experience mo nga maura pod na akong mapakita ninyo kay mao man ni ako na experience. So ato nga time nga tigawas na mi sa hospital sa diri sa Amerika do na sila gitawag nga dry run training or kumbaga testing ba og kaya ba namo nga dalhon among anak sa amo
ay syempre kung amo na dalhon ang amo bata sa amo kung mabalik siya sa hospital, dili na siya ibalik sa NICU. Adto na siya sa dagko na nga mga bata. So, nya syempre, kanang, kuan baya siya, late, mga 2 months premature baya siya. Kumbaga, doon na pagin siya, syempre 7 months siya nga nigawas. So, naapagin tay 8, 9 para makumpleto gyud ang akong pagbuntis siya. Nigawas naman siya nga dili pa due date niya. So, si ingon ang doktor, sensitibo imong anak, ayaw mo adto-adto sa simbahan, kung mahimo mag-online church lang sa mo, ayaw mo adtog shopping, kung mahimo magpa-deliver lang sa mo, ayaw mo dawat og bisita, kay ang inyong anak sensitibo, mamatay ni siya, og mataptan og mga sakit, kay sensitibo pa iyahang baga. Og doon na pud siya tiabot nga surgery. Kay di ba iyang lips abli pa. So, bago pa to mag-COVID. So, bago pa mag-COVID, nakasuway na nga naka-quarantine. So, pag abot sa COVID, hinsamot gyud among pagka-quarantine. So, mauto nga, balik na punta sa istorya sa dito mi sa NICU. So, nakatry na mi. So, nitutoy siya sa pigeon barrel. Pila ka oras nga na sige siya tutoy niya. Kinahanglan daw nga ang iyang pagka-unsod sa 24 hours sa hospital nga gamit ang pigeon bottle. So nitutoy siya, ni cooperate in taon na mo bibi. Pero sa dihang ni uli na mi, di na po siya mo tutoy ni ani, maghinilak na po siya. Engko Ginoon sa may akong buhato na ni oy. So nitawag mi sa among nurse, si Julie. She's really good nurse. Nitawag mi sa among nurse nga, nurse, buligin taon mi kay naglibog na gyud mi, nagningning na jud mi aning among kaagi. So iya mi gi-advisean nga suwayan ang Doctor's Brown Bottle. So nihiyang si Inday ni ani sa Doctor's Brown Bottle. So sa ako nang gikaingon pod, kung unsa man ang nihiyang sa ako dili pod na nako magaranti nga hiyang pod sa imuha kay ang bata ilahi-ilahi. Pareho man tod sila dunay bungi nga lips, bungi nga ngala-ngala, pero lahi-lahi man ang ilahang, lahi-lahi ang ilang style, lahi-lahi ang style sa mga matag ginikanan. So, ayaw ka bala ka kung lahi imong style sa ako kay lahi-lahi man atong style. Okay ra jud og lahi-lahi ang style. Ang ako ra gi-share ra nako ni kung unsa ako mga na-experience sa dihang nagpadako ko sa akong anak nga dunay bungi nga lips. So, going back na, nakauli na siya, nagipatutoy na namo siya, ni-survive na siya ani nga nipple. After mga niabot siya 1 year old, dili na siya pwede patutuyon ani. Kay giandam na siya pag opera. Kay di ba kung ang imong anak na tawo nga bungi, dunay duha ka big major surgery. Ang una, gi-repair iyahang lips. Unya, kinahanglan pod nga amo na iyang una nga surgery iyahang lips giayad. Unya, kinahanglan pod nga ang iyahang timbang sakar pod sa angay nga timbang, kay kung ang iyang timbang underweight, dili man pod siya operahan, kay dili man mo pud makaya sa iyang lawas ang anesthesia. So mao na nga kung mahimo naningkamot jud mi nga patambuko na mo siya para gid niya makaya ang surgery. So sa dihang iyang timbang ni abot na sa expected, na abot na sa kuta, mo na to nga gioperahan na siya. So pag niabot na siya pud og usa ka tuig nga iyang edad ni igo na pud iyang edad niya, iyang timbang ni taas na pud, so mao na to nga gioperahan siya sa iyang ngala-ngala. Dili sayo ng experience nga operahan ang bata. Mao nga ako na lang pud na i-share pud sa next na pud nga video nga upload unsay angay apdamon kung operahan imong anak sa lips o operahan imong anak sa ngala-ngala. So ako na i-upload soon. Dili lang ko mag-promise kay kaybaw na biya gid ta nga busy gid atong kinabuhi isip inahan og full-time nanay ta diri sa Amerika. So og ako pong ikadugang, di ba sa akong giingon nga sa dihang nasayod ko nga akong anak na tawo nga dunay depekto, nahadlok ko, nabalaka ko, akong gibasol akong kagalingon nga batingalig ako'y nakaingon nga ingana akong anak na tawo nga dunay kapansanan. No, kay unsa may rason nga ang bata mataw nga dunay bungi? Unsay rason? Ang rason
daghan nga rason. Unang-una nga rason ay ang iyahang genetics. Ang genetics niya adunay dako nga influensya sa iyang pagkatao kay nakalatay na sa iyang mga kaugatan. So, sa dihang natawa kong anak nga doon na siya bungi. Expected siya kay iyang tatay bungi man pod iyang tatay sa iyang lips. So, expected siya. So, sa ako ang nga kaso, 50% ang chance nga matawa akong anak kadunay bungi nga lips. So, niadto mi sa geneticist kay diri sa Amerika, ilaman tan-awon ang possible nga mga rason nga nung ingana. So, na-found out na mo, among nga sabtan nga, kung dunay gitawag nga airpit, ambot unsay ing Bisaya sa airpit. Ang diri doon na ganay tupok diri sa edunggan sa usa ka tawo nga wala ni matupuki nga ning guho lang siya iya. Mauna siya gitawag nga tigaman nga ang imuhang genetics dunay bungi sa imong genetics. Kaya ang lolo sa akong bana, aduna siya'y buho diri sa iyang dunggan pero wala siya'y bungi. Ang akong bana, dunay buho sa iyang dunggan, nya siya ang natsambahan nga dunay bungi. So sa pagkatao po sa akong anak, duna po'y buho iyang dunggan, nya duna po siya'y bungi. So ako nagikaingon nga ang genetics, dunay dako nga factor nga mataw imong anak nga dunay bungi. So, mao na siya usak pa nga rason og kung ang inahan ga inom-inom og mga alcohol habang buntis og sigarilyo ug uban pa diha nga dili maayo, posible nga muhatag pud siya og side effects sa bata, posible. So nangutana pud ko sa akong doktor, dok, ang akong sexual activity sa akong bana, ang among labing-labing naka resulta ba ni nga maingani akong anak? Ang tubag sa doktor, dili. So kung ang inyong ato na debunk kumbaga kana nga mga istorya nga hala si Pulana na slide manggod si Pulana, nagsige manggod si Pulana naging ani mo na nabungi, no. Daghag rason nga nung naing ana, pero ang ako lang ikahangyo ninyo, kung doon naman mo'y silingan nga, doon ay birth defect ilang anak. Mahala in taon na inyong silingan. Ayaw in taon sige haglibak-libak. Kay insa na barong tuig 2025 na. Mahala ninyo. Kay kung kamo ang naa sa ilang sitwasyon, dili sa yun. Dili sa yun. Daghan na sila giagyan. Stress, asay kwarta pagpalit og mga pagkaon, asay para surgery. Daghan na sila giatubang. So kung kamo doon na mo'y silingan diha nga dunay clef, palihog kog i-message be kay aron kay kani siya nga YouTube channel namo na tawo para ni ani kay mao ni amohang program nga among gipaningkamutan sa akong bana nga i-launch this year. Nga among magkuha pa mig lisensya kay dili man maayo walay lisensya. So hopefully prayer namo nga karong tuig makauli Miss Pilipinas kay among i-launch ang gitawag nga Merve Cleft Lip and Palate Group. Kumbaga charity organization siya nga mubulig sa mga bata nga dunay bungi nga ngabil o bungi nga langangala. Mao na siya ang amuhang mission nga mubulig mi sa uban. So hinaot nga kung doon na mo'y pangutana, palihog na lang kog i-message sa comment section kay paningkamutan ako nagtubag. Ang charity organization nga among itukod, nga among i-launch, nag-prayer mi nga makauli jud mi this year sa bukid sa Litiliti aron maka-launch mi aron maka-abli mi sa gitawag nga meet and greet para maghimamat ta sa mga pamilya nga doon na po'y gitawag nga mga cliff. Para pud ba, makasabot pud mo nga, wala mo nag-inusara nga na ako para ninyo. Nga dili mo, wala mo na isolate nga naay nakarelate sa inyong giagian. Nga usa ko sa nga nakarelate. Kay ako nakarelate og naagi na ko unsa ang kalisod, gusto pud ko mubulig ninyo
unsaon ninyo nga ma-overcome na siya nga kalisod. Ug usa pa pud, depende sa akong time, ako pong paningkamutan nga maka-upload ko sa unsa may angay buhaton para sa social life sa bata. Kay syempre, kung ang imong anak na tawo nga dunay kapansanan, dili jud na kalikayan nga dunay mga tawo nga moingon, oy, bungi man ka, oy, mo ni mo na. Yes, dili jud na kalikayan kay ang mga tawo mo istorya kung unsa ilang makita, dili nila i-process kung sila sa imuhang sapatos, kung unsa ilahang ma-feel. So para nako, akong giedukar akong anak nga nak tinuod do na kay bungi, nak tinuod do na kay ulat. Pero dili ang imong ulat nagprove unsa ka ka-strong. Kay imagine na ka lang, 5 years old pa lang siya, niagi na siya og 3 ka major nga surgery. Lip repair, palate repair og reconstruction, nose reconstruction og lip repair reconstruction. Kay syempre kung mutubo na ang bata, muisog naman pud ang iyang, kumbaga ang iyang lips ato nga time nga okay pa siya nga pagtaod. Pag nitubo na siya, ni iba naman murag niisog naman, so giotro na pud sa doktor mo na nga gustuhon man ako mo retire na mi sa Pilipinas karon dayon, apan dili pa jud pwede kay ang akong anak na pa siya surgery hantod mag 17 years old siya. 5 years old pa lang siya, taas-taas pa among agian. So dili siya basta-basta nga among giagian, pero kahibaw ko nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Ug ako pong ginahangyo nga kung doon na may pangutana o kung doon na po'y nagkinahanglan diya sa litiliti o ing-ani nga botilya, ako di ay gipadala sa akong mama ang Doctor's Brown bottle o ang mga nipple. Kay kung magkinahanglan ka, akong ipa-LBC nimo. Kung nagkinahanglan ka niya, ako lang po pangutanon akong mama unsa nga nipple ang na-available niya. I-message lang pud nako kung unsa ang edad sa imong anak, dili ti katagaag nipple nga dili angayan sa imuhang anak. So hinaot nga nasabtan ang akong video nga Bisaya, kay ba kung dili jud perfect ang akong pag-translate sa akong English ug sa Bisaya, pero salamat sa imong pagtan-aw, salamat sa imong pagpamati. Kung kani nga video nakatabang man nimo, palihog lang kog like ug subscribe. Salamat, maayong adlaw sa tanan.